Sugod kagahapong adlaw, Enero 9, 2022, suspendido na ang tanang permit to carry firearms outside of residence subay sa COMELEC Resolution number 10728. Gipatuman sa COMELEC ang gun ban sa tinguha na magmalinawon ang 2022 local ug national elections. Istrikto sab nga gipatuman sa DCPO ug Task Force Davao ang 24/7 nga checkpoint aron walay makalusot og mga armas. Hunyo 8, 2022 matapos ang COMELEC gun ban. Nituyok mismo ang atong City Director si Police Colonel Kevin Brian Craft, kauban niya si Colonel Comia, ang KP pod sa Task Force Davao ug syempre ang Assistant Director pod sa kani ato ang COMELEC si Attorney Gay. Nagtuyok sila, gisiguro nila nga ang tanang police station, 15 police station sa tibuok Davao City nagpahigayon og 24 oras nga checkpoint. Gawas sa fixed checkpoint sa syudad, magpahigayon sab og random checkpoint ang mga pulis o mga sundalo sa TF Davao. Po isa diha sa gibati na sa sa mga lumulupyo sa Davao City, abin nato mga motorista ang medyo nalangan na traffic gamay ang ilahang pagbiyahe, ang ato adihang ato ang hangyo diha sa mga mugawasay sa ilang panimalay, labi na katong manarbaho nga medyo mo extra effort sila sa pagsayo kay tungod i-consider nila nga ang tanang police station nagakandak og COMELEC checkpoint lauman nga medyo malangan dispensa gamay apan ang naman nato diha ang tinguha nato diha ang pagpatuman atong resolution sa COMELEC nga sigurohon nga natay checkpoint o pagsita nato sa mga illegal nga mga kontrabando, especially ang pusil nga ginabawal karon sa panahon sa eleksyon. Nangayo ng daan og dispensa ang DCPO sa posibleng kalangay sa biyahe tungod sa checkpoint. Kay seguridad sa syudad ug prioridad sa pwersa sa DCPO ug TF Davao. Usa sa hangyo sa kapulisan sa mga motorista ang kooperasyon sa checkpoint. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.